Sige, ready, sing! Oy, oy, oy! Oy! Paita, magpuplato! Oy, ayaw sa mo pagbalitis din na kayo. Mag-prayer daw. Gising! Okay na, go! Lord, hinakong kakulod nga karong gabi una magustog ang tanan o kamudulan sa ang edad ni Sir ni Albert. Ako rakam naman, narakam naman. Kanang trabaho niyo ba? Ikaw maigot mo si Tiglo. Lord, kini nga lawat ay kini gabi una Ginoo nga ang kakulod nga imuha sa aniya para sa ihang. Hinakong kakot tanan nga magustog Ginoo. Amen. Amen! Karoon na magkabantay sa inyong kanina! Ang kuwan. Cake. Sige, ang cake! Ang cake. Budol pa, dili na magbago. Oy, yun na kayo na. Amin naman, amin. Tangan sa mukha. Mabusog kita tanang kay apil man daw ta. Wen, bilay natin mo, Wen. Magabahan ka. Kapin po, 16. Katulong mo 16 man. 16 ya. Ang kita kon 20 di ay. Derwin, ako hadian ni mo dito mo kukusan. Kita sudah mo ito. Bali mo na. Basta na! Wala sila gawin. Paano ka nag-iya? Silabing bungot, silabing bungot. O, paano ka nag-iya, God? Nagkaon ka, nagmulit sa cellphone. Okay na, Alina. Sam! Sinila kita. Namakan. Mando, sinila. Makan ka, makan ka. Makan. Yeah, baka na sini. Ya. Mau piring ano plato dito? Ako gusto mo pagkata, nagkata nyo. Kain tayo. Ah, ini lagi. Magbudol fight man tang anong nagpiring man. Ako mga anak. Kaya mga ba, ang ito ba lumag niya? Fight pa rin. Dito na dito. Ganun sa saya. Ha? Ganun sa saya. Uy,